This is your Auntie Lyra. Check attendance na sa High Society. Karon kay kuan man go dili man gyud ni maunta ang akong intro sa akong vlog nya kay tanga man ko. Tanga, gipapas na ko ang kuan, gipapas na ko ang original gyud na intro sa akong vlog nya may pag-clear ay lagi sig kiss let's see. May na kong pag-delete sa ako ang recycle bin mao maski unsa pa na kog tuwad dili na gyud to nako siya ma-retrieve. So kanina lang sa akong intro gahimo-himo na lang ko nya. Pasensya na sa moskitero. Sa mga waday kabaw dira, kabaw kung wa ko'y muipaki, pero basi maghunahuna mo nga hugawan ko or nailamok diri sa among balay mao nga moskitero ko. Wala, adik usa ko sa mga tao nga adik og moskitero as in whole body ni nako iputos matug ko kay ever since sa una pa di jud ko makatug kung way moskitero murag imperno kayo ako ang adlaw kung wala ko'y moskitero og di ko maputos sa moskitero. Magdakog moskitero sa opisina, isod na ko sa paper bag, isod na ko akong tiil. Period. Oh, karon di ay usa din nato kahisgutan karon kay kung kinsa nang gusto magpa-sexy kagahi maglagay nimo ay nasig panilap lagi. Karang kung kinsa ditong gusto magkuan diha, kinsa gusto magpa-sexy, na ako'y simple kayo nga tip. Ang akong sus kalamay gid mo tukon eh. Ang ako manggod kanang dugay na kung dili mo kaon og rice, di ba? Mao gyud natong concept sa diet, maski sayop, mao gyud natong concept is dili na mag-rice. Kay ang rice jud pasanginlan kung mutambok, maski ang baba mura galingan, rice ra gyud gihapon ang pasanginlan. Pero sa ako for healthy reasons, dili na ako mag-rice kay ang ako ang sugar. Ang ako ang sugar level ayaw lagi sige kuan. Mag-spray ang iyang laway kanang ang akong sugar level taas so dili na gyud advisable nako ang mag-rice unya sad kuan sad na siya gusto sad kog mag-stay in shape kay kabaw ka magkaedad ka kailangan magkabata imong namon na ni trend ron dili na magkalosyang so wala lang di gusto lang ko kay naman ko yung healthier options kaysa white but wa ko niingon nga ngilad ang white ha depende ra gyud nas pag-control ninyo so ang ako sa tarungon sa tanitong sanina bi kay murag nalayas di bitaw love bitaw ang ako naman ko mas healthier option sa kaysa white rice so mauna nga nagkuan ko nag-opt ko og lahi nga kanang kanon digid ko professional ani akong gibuhat nga higda pero sige lang karon ra bitaw ni karon lang ni kay gikapoy ko basin sa mga abot ay ani pod manalaya na tanan na adik na ang ulo kuan di ay o balik ta kanang namo ko healthier option so sa akong previous video ang akong giingon gadto is black rice kani mas dugay pa ko ning gigamit sa black rice ug mao ni ang ako ang I think 2015 ko gasugod og gamit ani unya ni hunong ko sometime in 2018 kay wala lang na let go na ko akong discipline but nibalik ra pug ko kani siya is ang quinoa mao gyud siya ang akong mao gyud ni siya akong substitute sa rice mao gyud ni siya instead of dugay di man sa jud kay ko hilig na tigkaon og white rice except sa puso kana yung puso mao gyud na akong weakness but dili man kaayo ko so kani siyang quinoa mao gyud ni akong gi-substitute sa rice kay kuan ni siya lean protein plant-based protein kuan ni siya grain man ni siya I think this is considered as lean protein niya grain ni siya kuan ni siya sa grain na part na family ni siya sa grains unya mas healthier siya nga option kay dili siya carbohydrate protein siya mubo siya calorie unya mura ra ko gakaon og mais kana bitong kanong mais unya feeling sad siya sa imong tiyan dili ka gutomon unya ang uban mao magud siya gigamit ni siya mostly sa salad matang ako gihimo ko ning rice substitute as in completely rice substitute walay sayop or sakto nga paggamit ang anang quinoa depende na nimo kung asa ka komportable so kung ang uban dira magsalad ang uban gali nahibungan nga ako ning gi-substitute sa kanon kay mahal kuno kaayo
unya ka ng sagad jud kuno ani salad. Well, wala may right or wrong sa paggamit ani niya, depende man na nimo. Nya, depende sa nasa imong type. So ako gi-substitute yun ako siya sa rice. Kay the more ko mukaon niya, the more ko na ay protein intake, di ba? Basta magkaedad ta, we should eat more protein than carbs man, di ba? Kaya aron di mag-skumbit tayo atong tiyan. So mao na ni akong pagluto. Pakita ta mo unsaon ko ni pag-prepare, okay? Kunya, kung naa pa din mo ilaing concern o gusto mahibaw-an about anang quinoa, i-google na lang kay naata ng information dira sa Google kay kapoy po og research. Kay na-research na ako sa kong part, maong ni-decide kung mao ni akong i-rice substitute. Pero kung naa pa mo daghang gusto mahibaw-an, i-google ra gyud ninyo, di ba? Ma-surprise mo sa ka-healthy ani niya ug ang benefit ani niya. Worth it siya sa iyang presyo kay let's kuan gyud ang konon gyud nato sakit yun in town siya, lagubog yun ay mong bulsa, labi nagdakoon kagkaon, pero worth it siya, worthy siya sa iyang presyo, as in. Mao siya akong gamit ni quinoa. Kuan siya, organic siya na white quinoa, unya. Mao siya akong gamit sagad, unya ang pagkuan ani is 1:1. Ang pagluto ani niya is kuan 1:1, pagkahuman, tay sa haablihan sa ninako. 1:1 ni siya, bali usa ka takos tay sa ako sang ablihan. Tara, duha ni siya ka cup nga kani. Bali duha na ni siya ka cup na quinoa. Ako nang gibutang diri. So kailangan nimo siya kislan kay naa ni siya coating nga pait. Kay kun di gud nimo siya kislan, naa mo gud ni siya murag coat aning kada grain ani niya nga pait. Unya pagkahuman, kung dili na nimo kuan nun, so ang ending pait ang imong kinaon murag kaug paliya. Para di mga kita man mo di ba pino kay tanan, para di mga usik atong salaon. Sa ako sa nikislag tara salaon na nako, ihuwad na akong tubig. Wa ko'y choice kay wa may mukupot sa camera. Wa man say na usik. Nga gini. Mao na. Mana siyang buhatot niya. Reset. Tapos ba ang process? As usual, 3 times nili mo siyang hugasan para mawai ang pait. Kumana na siya, kumana na kong kilis. So, duha man katasa nga quinoa, duha sad katasa nga kanang tubig. Wait. Ato na ko anong sa kilid. Kay aron mga tangtang ng iyang duha. Mana siya? 1:1. But ako, gahi man jud kog ulo, punan ako gamay. Sabi daw punan lang ako gamay para walang ako alang pud na. So, ready na nito siya, lungago na ni nato. Okay. Butang natin is atong rice cooker. Salang. Aray pisto. Kanilahi ni siya. Pangkuan na ako, maghimo kog crispy pork chips. Man. Ay, wala na on. Anjot. Oh, nahawato na to ikalungag ani niya. Okay? Isingit na lang sad ko niya akong pork chips. Tura ako din siyang gipa-chop og nipis kaayo. Akong gipa-slice ba. Unya pagkaman gibutang na ko sa air fryer. Tura, para mahimo siyang crispy. Para balance-balance ra pud ba healthy imong kuan, rice or whatever imong gi-substitute. So, makamatay ang imong gisudaan. So, di ba? Di kay kasayo mamatay, di sad kayo dugay. Okay lang. Lutoon na ni nato ha. Wait. Karon naluto na ang atong quinoa, ato i-check. Dili na ni init kay ganiha pa ni naluto unya kay kuan man ko, nag-moment man ko. O mao na siya. Mo ni siya itsura. Nya humot pa gyud ni. By the way, kung magluto din mo ning atong kurusan, pareho sa ato ang naandan. By the way, kani di siya, humot ni siya kung butangan ninyo og kana bitawng broth, kana bitawng maski gug kanang chicken cube ana nya ay sa hotdog katong nga lang depende sa inyo gidaghan nun. O mao ni siya itsura niya o. Mao ni itsura niya padulan. Mao ni itsura niya palayan. Padulan. Palayan. O mao na siya, mura lang kagakaon og kanan. Dugay na kong gakuan ano dugay na kong gasig kay kaon ani 2016 pa. So kaono na nato ron ang ato ang quinoa. Tura di ay butchi ni siya mo ning dessert. Ang musud ana ko pang kuhaon sige. So mao na ni, kani siya healthy, kani siya dili kaayo healthy ug kana siya makamatay para daba.
Di bitaw, ay mga na ako kato di akong gihimo ganiha kay kuan to siya kanang pork chips. Kay gimalas-malas man ta karon, so pork chips o sa pork belly chips unya quinoa. Sige, hab-hab na this. Hi! Og karon mga na ta. Di ano ko naong mo ni siya kung naong raw, why makeup, why ligo, why toothbrush, wa tanan da. Naram sa kusbalay. Mga na kauno na nako ang quinoa. Mga tag quinoa, mga ni siya ang akong kuan. Healthy diet. Actually, before ko nakabaw nga taas da ay kog sugar. Before ko nakabaw about sa ako ang sugar level nga ako pre-diabetic ko, dugay na kong tigkaon ani kato sa una nga kusog pa kay ko mag-workout. Dugay kay ko tigkaon ani since 2016 pa niya nahunong ko around 2018 ana end of 2018 kay mura bag napulaan ko. Unya di sa dingon nga ni undang ko kay nibalik ko white rice ni undang lang ko kay nawa lang siya sa mapa. So mahaon na ta. So sa gikaingon ko pa akong sudan kay malas-malas man kani usang pork chips. Kay para kuan ba, di ba kani healthy man kay ni. Super healthy ni siyang kuan kaning quinoa. So apila na tuog kanino para long life kani siya para atake. So long life og atake. So dili kay kadali mamatay but di sad ingon nga dugay ka mamatay. Okay lang. Mao na siya. Samok ba niya ko di maklaro ang kanindot sa akong lawas. Ito, kuan. Ina ako'y suka nga kuan. Sana di siguro ni pinakurat ka to ning usa ka klase. May kaayo. Ngayong kinuha. Imagine lang, mura kag kaon og kana bitang kanon nga mais. Kami siya. Nga. Ang iya daing baho. Mura kana bitang peas. Kadang baho sa mga peas. Ingon ana. Tiya ba na kong buhok? Tiya lang kasunod na ako magpagwapa kay about manikaon, di man about pagwapa. Tipis kayo. Cholesterol. Wala na kayo kaon-kaon og rice for the longest time. I mean white rice. Nga, ang ako ay substitute sa white rice, kinuha lang yun o black rice. Maura. Usahay mag-brown ko, mix na ko og black. Pero usahay kasagaran pure black ko. Una, usahay sad pure brown tagsara black din sa agad. Nga. Gawas kung ako hikay sa balay, alam nga masag ihikay na ko ang black o brown no. Nga, nanggi ubang ganahan og kuan. Ganahan og puti. Mahal na pud gyud siya ikuan. Very nice. Dali na pa, mahurot na rin ako. Hindi kayo siya. Alam mo, ilagay gihapon kayo siya, isuwa og mga sulan. Nasuwa na ko ni lechon, nasuwa na ko ni og kanang humba, isda, manok, tanan. Basta kay, dili pa jud ka magilty mo kaon kay sigaw na halaw ni tambok na ko, makatambok ni. Nga, wala. Kay kanin siya, plant-based protein ni siya. Kung sakto ba ko? Lean protein ni siya. Kay kuan man ni siya, considered as grain. Considered ni siya as pure grain. So lean ni siya nga protein. Mas nindot pa yun siya nga option kaysa black rice.
Na mas mahal pa po na siya sa black rice. Na, para na siya sa mga nag-opt og healthier na option. Mga na siya. Quinoa. Lami siya. Toast lang na to. Ano butsi nito? Tagak. Butsi. Akong giluto. Mga sa among dessert. Nasab ko yung ube butsi. Kani siya lotus man eh. Lotus butsi. Nga. Ang katong ako ang nasa unya patod na kulutuan katong ube butsi. So mao na siya. Ang kani siya para ni siya sa mga ga-diet, ga-padaot, diabetic, ga-workout. Kana jung ga-workout, grabe kay atong sa una nga kusog pa kay sanan ko mag-workout. Mao gyud ni siya niya. Tapos mas saan pa akong alam yun, wa gyud ko ni. Gain. Kaya safe siya. Nya, kung mag-workout na kailangan biya kag protein. So mao ko siya. Mao ni siya akong protein na supplement. Kaning kinuha. O diba? Kuan pa, natural, pa di pa synthetic. No? Nagpugis-pugis. Nagpugis-pugis siya sa crispy. Nipis sad kay siya. Masa na aron ha. Kay giduka na ko iguman ako gaon matug ko. Kuan ka nang cheat day ron ako kay nakaon kog baboy, bawal na siya sa mga diabetic. Mga di pa ko diabetic ha. Pre-diabetes pa akong stage. Pero ako na lang gili kayan. Kana sa atong vlog karon kay gipanimot kog kinaon. Susunod na sad. This is your Auntie Lira. Salamat sa pagtan-aw. Magkita-kita ta sa sunod. Ayaw absent ha. Susunod na kong vlog. Mag-vlog kog mas exciting kaysa ani kay nagkaon gugod sa ano. Kay ganahan magsig-istorya basta masigkaon kasi sunod na sad. Susunod mag-vlog kog mas exciting. Kani siya healthy tip lang ni nako ninyo ha. Quinoa. Na ay red, white, o black quinoa. Depende ninyo asa inyong paliton. Okay? Thank you. This is your Auntie Lira. Auntie Lira. Susunod na sad. Bye!